Dok. Patay, Dok. Check up sa wala mo, Dok, eh. Sakit yung tiyan, Dok. Pagkaon ng kinasun gina, Dok, ba? Saka itsura sa order pag-order dito. Ay, aplihan pa dahil na. Oo, nalirod. Tay, paligo sa magdagat, tay. Ayaw, uy, malumos ka ng mata. Ayaw, kaliko. Si nanay ganit, tay, kitugtan mo paligo. Ay, pasagay ito si nanay ni mo. Ngayon, naman tayo joran. Dok, pa-check up ko ni mo, Dok. Di na ako kadungog, Dok. Oo, nangikirot. Check akong utot, di na ako madunggan. Ba. Sige, just ating magdambat. Paligo. Ay, salamat, Dok. Masa ni, Dok? Para makadungog na ko ni, Dok. Ay, dili. Napakusog na sa utot. Oh, pre. Sama na nga mo. Ano ka mga pre? Wala, pre. Ganun na, bilar mag. Bilar ko sa mga ako, pre. Na, kamo na naman kakagihapog 1 to 10. Sige daw, Bi. Pag-ihap daw, Bi. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Oh, asa man ang 5 ug ana og 6? Eh, wala na mga pero 5 ug 6 mo kay mo rin kung yun ni mama. Matay, pre. Natuma na gina kong pangandoy, pre. Nga di na ko mainom, pre. Opo, pre. Natuma na kong pangandoy. Hindi na kong mainom. Ay, sige, pre. Kana kay natuma na itong pangandoy. Mag-celebrate ta. Basta mo ta, pre. Mag-inom ta, pre. Atay, pre. Suga ni Ryan, eh. Gilayat mo sa loud ng way life jacket. Ay, mas iso with sa Agustin, pre. Sa'yo nang gilayat sa helicopter, unya. Wala siya parachute. Hawag ka kabalaw ng malita, pre. Sa iyang haya, pre. Nakpatanawa raw ko sa mong card. Nakpatanawa to kung sa iyong grado. Nara pa. Tanawa to, pre. Kung saan mong grado nga, 67, 68. Okay, rara pa. Basta wala lang ko posible.